Marcos 11:24 kagainon, busa giingnan ko kamo bisan unsang inyong pangayoon sa pagampo, tuuhin nga nadawat na ninyo kini o kini inyong makuha. Kini nga bersikulo na pahinumdum kanato sa gahom sa pagampo nga puno sa pagtuo. Dili lang kita giauhag nga mangayo apan giimbita kita ni Jesus nga mosalig pag-ayo sa kabubuton sa Dios sa paghatag. Sa diyan kita mag-ampo, di pasabot nga kinahanglan kita motuo. Dili lang na posible kini apan nga nadawat na nato ini. Ang tinuod nga pagtuo ng tan-aw sa unahan, nagpaabot na ang Diyos mitubag sa hustong panahon o paagi. Kini nga bersikulo nag-awag nato na buhian ang pagduduha ug ablihan ng atong kasing-kasing sa pagsalig na ang mga saad sa Dios tinuod kayo. Igsoon dili ko perfecto apan iya sa Dios pagkukunya. God bless you tonight.